You are listening to DYLR Lungsuranon Radio Philippines, your station of choice. The station with the best music. Best music. I love the music. Best music. Good morning mga kalungsuranon. Ang atong oras karon alas 9:59 sa kabuntagon. Ukaha suwestyon sa mga isyong lungsod nun. Kini ang atong tulumanon. Panginlabot. Ang tao, bisan unsa kakabus o kauyamon, adunay damgo nga magpuyo sa usa ka malinawon o progresibong katilingban. Apan unsaon man nato kini pagkaabot. Atong nabalang paabuton nga itunol kini sa atong mga pinili. Wa kakitay papel nga gidanin dakong drama sa pakigbisog alang sa atong tingusbawan. Higala, ikaw, ako, kitang tanan adunay dakong kaakuhan nga musalmot ug manginlabot, busa tingog ug ipadayag ang imong opinyon sa nagbagang mga isyong bilang tungian. Tungod niini, namugna kini ngatong tulumanon, panginlabot, pamasin nga mahimo kining imbudo o kasandayon nga atong kapadagay-dayan sa atong panahon mo guna-una, aron ang iyang hinay apan kanunay nga tinuo, hibatian ug makaabot sa mga hingtungdan. Higala, panginlabot. Higala, kumusta og maayong buntag? Subo na mo mangayo ng sadmig pasaylong kagahapon. Wa na sadmi ninyo mabati tungod kay dunay problema sa internet. Murag ang problema sa internet dili lang tingali diri sa among istasyon, kundi isa uban sa tingali nga mga dunay mga internet connection. Mao nga sa di pa mi magsugod, amo usan ipadangat ang among pagpangayo og pasaylo nga wa kami mapakaprograma kagahapon tungod sa problema sa internet. Hinaot nga karong buntaga nakita sa maayong panglawas nining adlaw nga Huwebes, Nobyembre 30 sa ato pa ang ayana sad kong mupahinumdum ni adtong mga kaigsuonan ta nga bag-ong nanaog. Gani nagpakalingkod na sa posisyon pagkakapitan, pagkakonsihal sa barangay, pagka-iski chairman o pagka-iski kagawad. Hinaot unta nga nakapile na mo sa inyong expenses, sa inyong record, sa inyong gasto o nadawat nga mga contribution sa Comelec. Ang inyong expense and expenditure sa contribution o sa inyong expenses sa eleksyon. Gikinahanglan yun nga isubmit sa BIR. Dili gani kay ang sa Comelec, dili gani kay ang mga mananaog ra ang ipasubmit. Hasta sad ang mga pildi. Maayo sa tingali nga kitang mga kamong mga pildi nga pildi nining eleksyon na musubmit sab sa inyong listahan sa gasto ngadto sa Comelec kay duha ra ni katuig. Kay pagka 2025, 2023 matapos naman ang 2023 karong buwan na sa Mayo o sa Disyembre, pagka Enero 2024 naman, sunod 2025 mao na say eleksyon. Eleksyon na sab sa ato pa duha ra ka tuig ang paglingkod sa mga namunuan o mga napili nga mga opisyal karon sa atong barangay. Mao manggali nga kadtong mga mananaog ug ang mga nangapilde ayaw mo pag dugay-dugay pag-submit yun sa inyong gasto sa miaging eleksyon sa inyong nadawat nga contribution o uban pang gasto ngadto sa Comelec aron nga wa tay tubugonon. Okay. Mga mustasab ko sa balikon ko sa tanan natong mga kaigsoonang
sa tanang mga barangay, mga opisyal man o dili, mga sa 81 kapin ka barangay, kumusta mo? O niining tulo ka dagko nga distrito sa syudad. Mangamusta sab ko sa akong mga kahigalaan sa 4 distrito, sa mga lungsod sa Albuera, Cananga, Matag o Palumpon, Isabel ug Merida. Gani nagkakita-kita mi kagahapon og ang mayor sa Merida. Ang akong kauban kanhi sa konseho si Mayor Lando Villasencio nga murag nagpabiling batan-on gihapon. Kini di ay nindot na ining mapili ta pagka-mayor kay murag di matiguwang. Bitaw, mangamusta sab ko di ay sa uban pa nato nga mga kahigalaan sa rehiyon 8 sa tanan nga mga munisipyo, syudad o probinsya sakop sa rehiyon 8. Idaot nga anaa sa maayong panglawas ang atong mga kahigalaan dinhi. O unya, ingnon ko na lang sa sa Luzon, Visayas ug Mindanao, apil na sa mga kaigsuonan nato nga tuwa sa gawas sa nasod nga nagsunod na ining atong tulumanon. Pero ambot doon na pagkabaghay nagbiyo na mo pagkakarong buntaga nga nikalit manamig kawa na sab. Nahabalik na unta mi ni atong usang adlaw, nahabalik nawa na sab tungod sa internet o karon mo mato pang punso na unsa man ang imong programa, Mr. Pipito. Karon mabati pagkauba, why siguro. Pero sige lang, basi na lang og kay gikan naman ta dito sa dugay-dugay malagi kong na-absent tungod kay dito ta sa Sugbo kay kini atubang na sabta si doktor tungod lagi nining balatian nga gihambi nining mga may edad na. Kamong mga batan-o nga naminaw nako karon nga medyo nagbugal-bugal moabot ra gud na gihapon nga kamo nasab. Inig abot ninyo na ining among pangidaron wa basay siguro ug unsay balatian nga mutakboy. Pero kami dire ni agyon di agi tiniguwa nga sakit. Kana usahay hinay na ang atong pandungog mao man ay kalagmitan nga mga balatian sa mga may edad na. So karong buntaga ako sa diayng pangumustahon ang uban nga mga kahigalaan nato nga nagsunod dining atong tulumanon gyud kay maayo gud sab na nga magkakumustahay ba magkasangpitay akong sa isang pitong sab og maghinaot ko nga minaw nako karon si Clint Jaime, anak ni anhing Edith og ni Henry, no, nga Henry Jaime uban sa iyang maanyag nga misis, mga batan-o ni apan marampor sa negosyante. Kumusta Clint, no? Hinaot nga naa ka sa maayong panglawas sa ang imong pamilya. Mga musta sab ko kang Larecho ug kang Piacho, kang Engineer Larry ug Marina Placido diha sa Macabog. Kumusta mo? Hinaot unta nga naasad mo sa maayong panglawas. Ug unya nga kang Sam Matugina, Sam ug Daminaw makakaron, kumusta ba? Murag dugay naman ta nga wa na magkakitaay. Kay ni aratas ormo pero mao nay giingon lagi nga duol rata. We are near yet so far. Kay mura magdi na kayo ta magkakitaay. Tungod lagi kay kaming mga mahinay-hinay nagtuhod, di naman sad magpataka og lakaw. O kunya, mangumusta sab ko ngadto kang kanhi Kapitan Alben ug Mrs. Rakasa. Nila ni Aldong ug ni Mrs. Bantasan. Hinaot nga anaasan mo sa maayong panglawas. Ug di ay kang Valerie Maglasang, amot unsa na ba ni Valerie karon? Mrs. unsa bag-o maning naminyo naman ni si Valerie dito sa South Korea. Kumusta og nakapaminaw magkakaron Valerie? Mangumusta ko og si Mrs. og ang sila kilibay diri og ang mga kabataan. Og unya mangumusta sab ko kang Munching og Mrs. Kapahe, kang Engineer Bobby og Mrs. Manawataw, kang Bimbo o kang Cheryl Batukan diha sa Liluan. Good morning kaninyo. Hala,
Maayo tingali nga magsugod ta pero sa dili pa. Pahinumduman ta kamo nga kining atong tulumanon. Panginlabot inyong mabati pinaagi sa Lungsuranon Radio Philippines sa atong website www.pipitoradio.com o sa Facebook page www.facebook.com Lungsuranon Radio. Okay. Sugdan ta ang atong hisgot karon. Unahon taning mga tinagsip sa balita. Ang usa sa nakapa-interes nako pag punit sa paghisgot karong buntaga dayon kining gibalita nga ang kumilik may disqualify na sa Smartmatic nga mo appeal disqualified na kuno ang Smartmatic diskwalipikado na sa unsa man nga mga procurement sa kumilik sa ato pa ug unsay mga kalihukan paliton og unsa nga mga aktibidade sa kumilik nga nagkinahanglan og mga bidders wa nay appeal ang Smartmatic. Usahay gud makaingon ta murag kini karon murag kinasing-kasing og tininuod na gitingali ning giingon ni Comelec Chairman Garcia nga tinuod na gyud niya limpyo na gyud niya ang record sa Comelec. Kay do na magoy pagduda sama nga ni adto no less than the former president, si kanhi presidente Digong Duterte maingon nga so kanang Smartmatic limbungan na. Kita ka presidente na daw. Maingon nga limbungan ko ng Smartmatic. Ungon niya bisan si karon presidente Bongbong Marcos sa dihang napildi siya sa iyang pagdagan pagka-vice presidente kang Leni Robredo. Maingon sab nga kuan sab questionable nagduda sab siya murag mula na sab lagi wa siya pagsalig nga nalimbungan sab siya sa counting machine sa Smartmatic. Mao nga kamo karon nga naminaw kanako din hining atong tulumanon sa panginlabot kamo nga maingon nga na di na lang ta mo appeal diyan ang eleksyon nga umaabot karong 2025. Oy nga naman day na maulang gihapoy resulta na ang kumilik og unya kanang ilang vote counting machine di man ka antigo mo ihap. Unsay di ka antigo mo ihap? Dili ka antigo mo ihap. Kay ang pildi mo may mudaog. Unya ang mudaog ko mo may pildi. Pero mas maayo na lang gani na kay mura giihap. Kana gyud wa pa eleksyon pildi na tungod kuno sa PICOS. Ang bot lagi wa magkaayo ta di man kaayo ko maniguro nga mahitungod ko ni anang PICOS. Pero mao manggoy pagduda sa kadaghanan sa mga kaigsuonan tang lungsuranon kay makapahibong man ni ay mga nangandidato sa mga nagkalain-laing dapit nga wa gani nakaila hapit diha sa baryo nga iyang gidaganan sa mga baryo ug unya pag-abot sa resulta na naog unya nagpadara salamat sa inyong pagpanuyo sa inyong pagtabang ug unya ang taga-baryo nangutana nganong nagpasalamat kinsa may nibutar niya nga wa man may kaila sa tanawa lang kana medyo kadudahan na og tinuod manggali na nga si istorya og tinuod man na nga istorya nga hasta katong wa ga mailis baryo na og medyo makaingon ta nga mao nagitingali ning ang hukos-pukos PICOS tinuod ko no nga kana laging PICOS wa pa ganing eleksyon pildi ka na. Mao nga usahay makaingon ta nga hinaot nga kining bag-o karon na lakang sa Comelec kay do na rabay giatuba nga problema kining Comelec kay dunay mga general dunay mga ganhi-gani mga membro sa kabinete sa nagaging mga administrasyon nga ni question sa resulta sa miaging eleksyon 2022 eleksyon kay lagi kuno murag dili kadudahan nga
sa pipila lang ka minuto nga nisira ang pinili gisira ang butasyon, doon na dayon kunay bila na kalibo ang napadangat dayon nga resulta. Mura kunog matod pa sa mga general nga mga mipasaka o complain o uban nga mga opisyal baingon nga imposible. Giun sa man mao nga tubagon magyud kini sa Comelec, mao nga ang Comelec sab sa ila sang tinguha nga malimpyo sab ang ilangan o malimpyo ang ngan sa ahensya, mao tingali nga kay kining Smartmatic bisan patingali in taon og magtinar kinahangtang wa sila manlimbong o kuan ba probahanan pa man, pero kana naging pagduda kay mga dagko nga mga tao nagduda, no less than the former President Digong Duterte. Bisan gani si karon presidente Bongbong Marcos kaniadto paingon sa mga kuan sab murag nagduda gid siya nga gilimbungan siya sa Smartmatic dili maayong muihap. Mao nga manghinaot nga kining pagka-disqualify sa Smartmatic pag-apil kay lagi daghan na magkukuno karon ang mga mao nga matod pa sa balita ng mga nga mo ihap sa mga boto nga ipadangat ngadto sa CPS og di ba diha sa regional office usa kay para gud nako ba ambot kamo nga naminaw mahog kinaraan lagi kay gusto magutag binag-o kana bang kana gyud untang eleksyon sa barangay di na lang gyud unta usbuna ari na unta na sa pag-abot na ang kanang sa barangay ang kanang gitawag nga kanabang manual kana na lang yun unta nga isigiho na pero pagkahuman diha sa barangay inig padangat nga ri sa syudad inig labay sa syudad sa kinatibuk-an sa mga sa resulta sa barangay sa usa ka syudad ngadto sa probinsya wa na kadto nang mga kini bang unsagan ining mga moderno na nga ekipos nga gamiton aron madali ang pag-transmit na ini ngadto sa central office sa Comelec. Pero para nako I do not know kamo nga naminaw kanako pagkakaron unsay inyong ikasulti pero para nako why baka substitute sa manual kay sa manual god humaning mugbutar pagkaabot sa sira sa butasyon ihap dayon ihap nga manual o unya maklaro gyud kay ang matag partido sa politika diha niya ng presinto do na may ilang kaugalingong mga watcher do na may nagbantay sa ato pa klaro ug do na may limbong dili kaayo og maantigo gyud ang chairman dili kaayo hingan dili parehas na ng parehas na niaging mga piniliay nga ang ihatag nimo resibo ra. Wa na dai pag human sa eleksya butar mo taga ang kag resibo. O niya ipakita nga mao kanay nasuwat dito sa resibo sa imo kuno hay gibutahan. Ang pag-abot dito pag-ihap mao ka na ihap ang imong gibutar. Mao man ay pangutana. Lahi man na kung ihap na ng daan diha sa presinto ugo niya iniglabay ni anak ngadto inigpadangat ni anak ngadto sa Comelec office sa matag syudad o probinsya syudad o mga munisipyo inig transmit ni anak ngadto paagi na ang mga moderno na nga mga ekipo sa Comelec aron madali pero ang butasyon unta magpabilin nga manual ambot og unsay inyong una-una. Okay. Ato nang biyaan manghinaot nga matinuod yun na ug unya manghinaot sabta nga ang Comelec makakita gyud maka inunta sa bidding ang mubid sa mga unsa may mga equipment nga paliton nga bag-o sa Comelec mga kasaligan nga mga kompanya mga kompanya nga ang ilang mga machine dili matudluan pagpanlimbong kaya ang vote counting machine kung kuno sa Smartmatic medyo kuan man
Pron nga matudluan ko no manlimbong sa ihap. Giun sa ba pastila no pagka-moderno na. Hastang paglimbong moderno na. Okay. Mo punit taglaing tinagsip sa balita. Lain nga itong hisgutan karon ang mahitungod na sab niining nagsingabot nga eleksyon. Nagsingabot nga Pasko kay human naman ang eleksyon. Niining nagsingabot nga Pasko, wa na nagsalamat na nga ang DTI, Department of Trade and Industry, misugod na og pag-inspeksyon sa mga mall o mga nagkalain-lain nga department store nga nagtan-aw kung ang ilang mga baligya gisunod ba sa suggested retail price kung SRP. Mao nga pero usa nga nganong na-interest ko paghisgot sab niini karon niining atong tulumanon tungod niining Christmas light og decor. Kining pataka tag palit di anang mga Christmas light kana naging pahayag-hayag mga dekorasyon sa atong balay. Ug unya dili ta makasiguro nga kanang maong Christmas light kana bang may garantiya gikan sa kompanya nga nagfabricate kung nagbuhat ni ana, naghimo ni ana. Kanang fly by night nga mga kompanya nga kung pananglitan hikalimtan na nimo nga di nimo mao masunog na ug mao'y kadaghanan sa uban may mga hitabo nga ang sunog nagumikan sa Christmas light nga gigamit og mga decor. Mao nga ang atong mga kaigsuonan nga naminaw kanako karon hinaot nga unsa nga nining atong tan-awon kung doon na ba'y kanang naa may specification, naa may saluyo ni anang mga gibaligya nga mga Christmas decor at Christmas light nga murabag doon ay certification nga kana grantisado. Kay kinilang Christmas light nga gipalit ni Mrs. Pipila naman ni kabagyo. Bagyo. Pipila naman ni kapasko. O niya, hipos-hipos, malani. O niya, maulay ilisdan kadto tayong mga bumbilya nga medyo mukalit lang kaop sa usahay. Kay lagi daw na may kinabuhi ang matag bumbilya. Excuse me. Okay. Mupadayon ta. Gibalita kagahapon nga si Presidente Bongbong Marcos mubiyahe pa doon sa Dubai kay si Presidente Bongbong Marcos mubiyahe kuno unta sa Dubai aron pagtambong sa United Nations Climate Change Conference. Pero murag nakuan, murag dili kuno minayon pag-adto sa Dubai, matod pa sa balita karong buntag. Ambot og gon sabay katinuoran niini. Kaysa nakuha nako nga balita karon sa nadawat nato nga balita, dili man hinayon pag-adto sa Dubai si Presidente Bongbong Marcos aron pagtambong sa UN Climate Change Conference. Unsay rason o katarungan wa kayo sa ipahibaw. Mao nga sa ato pa ang atong presidente dili mahinayon pag-adto sa Dubai aron pagtambong sa United Nations Climate Change Conference. Okay. Sunod nga atong hisgutan karon dinhi nining atong tinagsip sa balita. Mao kining pagbaligya kuno og 20 pesos nga bugas. 20 pesos nga ang kilo sa bugas dito sa Subo. Matod pa sa balita nga atong napulit kagahapon pagani. Ug unya karong buntag atong nakuha sa ang kasayuran nga wa na. Matod pa pagbaligya kuno 20 pesos nga kilo sa bugas sa Subo, gipahunong kuno ni Gobernador Gwin Garcia. Kini tingali tungod kay doon ako'y nakuha nga balita
mahitungod di ini laging plano pagbaligya og bugas nga 20 pesos ang kilo ni ay ni ay napatik samantalaan ni adtong Huwebes, Nobyembre 23 kagahap Nobyembre 23 kaning giingon nga pamahayag ni Salcida ni Gobernador Joey Salcida sa Albay. Matod pa ni Representante Joey Salcida, ang 20 kilo rice possible through subsidy. Sa ato pa, kanang 20 pesos nga presyo sa bugas, atong mapalit, ibaligya man sa matag tindahan, labi na ari ibaligya sa Kadiwa store, sa nga Kadiwa nga gipadagan sa atong kagamanan, kana posible matod pa ni Salcida tungod sa subsidy. Sa ato pa, dili tungod kay ni barato gyud ang bugas. Sa ato pa, dunay 20 pesos ang kilo tungod kay dunay gisubsidy gitabangan sa atong kagamhanan. Ang kagamhanan moin ang gobyerno mo'y nagpuno pananglitan 45 ang presyo unta sa bugas. O di ba 40? 20 ra ipabayad, ang 20 ang mobayad ni ang magahit pundo sa gobyerno ang gamiton. Mao kana ang buot ipasabot nining pamahayag ni Congressman Joey Salcida. Ni ato ning basahon kay maayo ning maklaro gyud. Kay dili ta kay mag-ingon nga kini laging atong tulumanon bisan usahay mag-absenta pero og ang isyu nagali mo atong hisgutan nato ang isyu nga kanang dili ba minaumao, dili ba binutang-butang, dili hinambog og piki. Matod pa diri sa balita niining pamahayag ni Congressman Joey Salcida, bringing the price of rice down to 20 per kilo as promised by President Marcos during the campaign is not impossible, according to Albay Representative Joey Salcida. Sa ato pa katong saad sa presidente nga ibaligya og tag 20 ang kilo sa bugas, dili imposible. Pero matod pa ni Salcida expressed the sentiment yesterday during a briefing of the House Committee on Agriculture on the status of the country's sufficiency of rice, corn, livestock, poultry, vegetable, and other key commodities. The lawmaker told the Department of Agriculture that during the presidency of Gloria Macapagal Arroyo, bringing down the price of rice was very simple, as the National Food Authority was subsidizing rice by buying the staple at higher price and they're selling them at the lower price. Nalagi. Klaro na gid na. Sa ato pa sa panahon pagali ni kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo aron pagbuhi sa mga mag-uuma, paliton ang pasi og mahal. Pero sa dihang gibugas na gibaligya nagbarato sa mga pobre natong kaigsuunan. Nga sa ato pa mao kini say buot ipasabot ni Governor ni Congressman Joey Salcida nga mahimong ibaligya 20. Mahimong nga ihatag lang kani. Mahimong nga ihatag. Try na aman. Excuse me. Pero ang gobyerno maoy mo ingnon ta mugahin sa kakuwangan. Sa ato pa, kung lagi, balikon ko, kung ang bugas 40, ingnon tanan simple nga arithmetic. O niya, ibaligya ang 20. Kinsa may mo puno sa 20. Ang 20, ang nagpuno, ang gobyerno. Subsidized by the government. So mao ka na, sa ato padili, ayaw di na lang tamay buo nga. Dunay gibaligya nga barato. Kaysa ato pa, kining eksplikasyon
ni Congressman Joey Salcida nagpasabot niya nga mahimo matuma ni Presidente Bongbong Marcos ang iyang plano nga 20 pero pinaagi parehas sa gibuhat ni ex-president Gloria Macapagal Arroyo nga ang NFA magpapaliton og mahal sa pasi ug unya ang mga pasi nga minahal ang mahal gikan sa mga mag-uuma ibaligyag barato ngari sa mga pobre natong kaisunan. Okay. Sa ato pa mauna ang mahitabo dili di ay imposible nga maingon nato nga makapalitan ni anang presyoha pero ang gobyerno lagi maoy magtapal maoy mupuno sa hinunta sa kuwang sa kuwang nga gahin ka imbes 40 20 ra ipabayad ang 20 ang magbutang niya na ang mag-subsidize niya na ang atong gobyerno. Okay, hala. Ari na sabta. Sa lain na sad natong hisgutan karong buntaga. Kining mahitungod sa di anani. Kining nahinaot nga nagpaminaw karon kining atong mga kaigsuunan nga mga driver sa motor, driver nining mga labi na gyud habal-habal no nga nagmaneho mo ni anang habal-habal nga unya ang pangutana kuan ba na rehistrado ba na kay matud pa sa balita karon no wa na ni ubos ni Baygor Mendoza nga bag-o karong LTO matud pa nining balita nga pangusgan higpitan sa LTO ang pagpatuman nga sa Y registration, Y biyahe. Nga sa ato pa, ako sabing gipunit nga balita pagkakaroon, kay buot na akong wardingan ang mga kaigsuunan ta. Kay daghan magod ang mga motor nga sa dihang gipalit na diha sa kompanya nga nagbaligya niya na kuanon pa na, may lisensya pa na. Kay di man sad mo release ang usa ka kompanya sa ilang unit nga dili rehistrado tingali. O kunya ang problema ni ana kay dili na magpa-renew tingali. Mao nga dunay daghan nga mga habal-habal, dunay daghan nga mga unsa nga nining mga motor single nga nagdagan nga Y rehistrado. Dili rehistrado. Pagbantay mo kay di lang hibaw-an nga kita din sa Ormoc kalit lang moabot gikan sa regional office kining mga highway patrol nga magatang sa nagkalain dapit sa atong kadalanan ug unya check upon ang inyong mga motor check upon ang inyong mga gigamit nga sakyanan kung rehistrado ba kay doon na nagplano nga higpitan na tinud-o na gyud sa administrasyon karon pagtan-aw kay daghanay na nga disgrasya in town nga mga nga gika-report labi na gyud sa National Capital Region. Okay. Mao nga pagbantay ha kamo nga naminaw kanako pagkakaron tan-awa gyud mas maayo gitingali nga magparehistro ta sa atong sakyanan sa dili pa ninyo kana gabiton. Mamotor man kana, ma-jeepney o unsa man nga sakyanan. Okay. Lain nga atong hisgutan karon, ambot dinhi sa ato sa Ormoc. Ni mahal ba ang presyo sa sibuyas? Kay Cebu sa balita dito sa nakuha nato sa balita sa ni atong usang adlaw, ang presyo sa sibuyas dito sa Sugbo miabot man og 220. Mahal-mahal na sab, no? Ambot dinhi sa ato. Ikaw nga naminaw kanako karon ginang sa panimalay, probahi daw ko pag-text og pila ba ang presyo sa pagpalit nimo pag adto nimo sa merkado, pila ba'y presyo sa sibuyas. Og unya sus lami kayo ning sunod na akong hisgutan, no? Kining balita nga
gikan sa Department of Labor and Employment nga good news kuno 28 kalibo nga mga trabaho nga ang giandam sa Department of Labor and Employment atol sa nationwide fair karong Disyembre. Sa ato pa dunay nationwide fair karong Disyembre sa Department of Labor and Employment. Ug unya ubay-ubay nga trabaho ang giandam sa DOL. 28 kalibo ka mga trabaho ang giandam. Busa ikaw nga naminaw kanako karon nga fresh graduate og unya wa ka pa nag-sige ka pang-apply pag-andam sa imong mga clear mayo tingaling mangutana ka sa daan sa Department of Labor diya sa inyong dapit ug unsay mga gikinahanglan niining gi-schedule nga kining nationwide fair karong Disyembre sa Department of Labor. May nag-andam tandaan kay aron nga inig abot sa schedule dili na ta siril pa pag comply sa mga requirement unya nga gikinahanglan kung ugaling may swerte ka nga madawat ator sa gikahisgutan nga kanang nationwide fair karong Disyembre sa Department of Labor. Okay, hala. Ispo ko ba ng 28 mil? Ubay-ubay yun eh. Ugo niya, sibo pa sa balita nga atong nadawat, no? Ang budget nga para sa 2024 sa atong nason, ang atong national budget aprobado na sa Senado. Approve na. Sa ato pa, di na ta maghuna-huna kung ang budget para sa sunod tuig sa 2024 wa pa ba maaprubahe. Aprobado na kuno sa Senado. Nahala, manghinautang katong tanan nga mga plano o programa ni Presidente Bongbong Marcos nga naa nasud diha sa 2024 budget maimplementar gyud ni pagsugod nining tuig 2024. Karon ako mag-ampo gyud. Manghinaot ko nga kining kalihukan karon moabot gyud nga inyong ta makuha nato ang atong tuyog tumong nga mawa kining kagubot sa atong nasod. Kay ang kagamhanan murag nagkasabot na, murag dunay panagsulti sa kalinaw, pistok nga buhaton, entry sa atong kagamhanan ug sa National Democratic Front, CPP, sa mga CPP, NPA, sa NDF, ug ang atong kagamhanan murag dunay giandam nga kalihukan nga magkita ug magsabot aron matapos na kuno maghimo og pistok aron matapos na kining armadong kagubot sa atong nasod. Gani labing tinauray ba? Ang ayan gyud unta gyud nga silbi ba magpinabangay, mag-isig paminaway ang pikas o pikas. Dili lang kay ang kagamhanan mausay maniguro gyud nga muhimog mga lakang ang ato isang pagayoon ang National Democratic Front muhimo sad og ilang area nga ilang lakang nga inyon ta makabot gyud kining tuyo og tumong nato sa kahusay ug kalinaw sa nasod. Kay og magsige kini imbis ang atong konsentrasyon, ang atong tanan nga mga plano itumong nato para sa development sa atong nasod, mabahin man ta, labi na og doon na kagubot. Doon na mga area pananglitan ang Samar nga gisigi dito kining kalihukan sa CPP-NPA.
dunay mga pinusil, dunay mga matay, dunay giambos o guban pa. O kini magmalampuson manggali kining lakang sa atong kagabhanan o sa maingon ta sa National Democratic Front nga peace talk ang inunta panagkita o pag-istoryahanay para sa kani kahusay o kalinaw. Nagtuo ako nga usa kini sa dako kaayo nga matampo nga makabot nato ang kauswagan nining atong nasod. Maayo para ba kuno kay sibo pa sa nakuha nato nga impormasyon gikan sa mga report nga atong dadawat, murag maayo ang lakang, murag nag-anam-anam og saka ang ekonomiya sa atong nasod. Pagkanindot man kay gani mga nasod kuno ang mga lending agencies, mga ahensya sa ubang mga nasod nga nagpautang sa mga gagmay nga mga nasod para sa ilang mga proyekto o programa. Ang Pilipinas naguna. Taas ang rating nato ug unya ang uban nga mga bangko, uban nga mga lending institution sa nagkalain-laing nasod ni opreser mihatag og taas-taas nga persentahe sa mga ipautang nato ug muutang manggali. Sa ato pagkada mo'y timailhan nga kining mga nasod sad nga mo-offer og ingon ni ana nakakita nga ang Pilipinas inunta ang Pilipinas naa mura bag ang atong ang lakaw sa atong ekonomiya maayo tingali gyud kay ngano man nga kining mga dagko nga mga lending institution bi-offer man og taas-taas nga rating nga taas nga persentahe sa mga gipautang. Mao nga malipay ta. Salamat kaayo og hinaot unta nga kining tanan nga mga nanghitabo sa atong nasod pagkakaron anam-anam gyud nga makatabang nga makabot nato ang tim-us tang tinguha nga magmalampuson o magmauswagon unta ta. Okay, nga rin na. Lain na sab nga atong hisgutan karon. Naunsa naman ni. Naunsa man ni nga ang matod pa ni ay bad news. Dili kayo bad news kuno. Matod pa ni ining balita kay ang ang binuwan nga kontribusyon sa mga membro sa PhilHealth increasean og 5%. Dunay percent sa binuwan nga kontribusyon sa mga membro sa PhilHealth. Okay. Kasi yung pastilan kining siyuga smokers cup. Okay. Nga atong gihisgutan mao lagi kining bad news mahitungod lagi ning 5% nga increase sa kontribusyon sa binuwan nga kontribusyon sa mga membro sa PhilHealth. 5% increase. Ug unya ni ay ato nga na punit mga balita nga pastila no. Mao tingali ni rason nga mag-increase ta og 5% sa nagipangayuan ang mga membro og 5% nga increase sa atong binuwan nga kontribusyon kita nga mga membro sa PhilHealth. Kamo nga mga membro kay wa naman retire naman may. Kay matod pa ni ining balita nga atong nakuha pinitsahan kini ni ato ni Sabado sa Nobyembre 25 ang mga private hospitals may pahibaw sa PhilHealth nihangyo sa PhilHealth bayari kuno ninyo ang
27 billion sa dili pa matapos kini Disyembre. Sus, kadako mo din utang pa sa PhilHealth. Ug niya, usa sa mga dako nga opisyal sa PhilHealth nga gi-interview, maingon nga pipila na lang kuno ka milyon tong ilang utang nga wa na sulbad na kuno. Pero niining kinsay nagsultis tinuod kay matod pa ni balita, a group of private hospitals ni awhag sa Philippine Health Insurance Corporation PhilHealth nga ilang isitol ang ilang 27 billion nga utang sa PhilHealth ang karong Disyembre. Among gipangayo sa PhilHealth nga ang PhilHealth mutuman sa ilang saad pagbayad sa mutuman kuno sa ilang saad nga mubayad og 20 billion arrear sa ospital sa dili pa matapos kaning tuiga. Mao nga higala ako ba kini tingaling 5% kini gibalita karon bad news nga 5% ka increase sa kontribusyon sa atong binuwan nga mga nga kontribusyon nga sa mga membro sa PhilHealth. Kini tingali usa ni sa mga rason nga medyo pangayuan gid nangayo gid ang PhilHealth og increase aron tingali pagtubag in tower sa ilasang obligasyon ngadto sa mga private hospitals. Kay matod pa, Private Hospitals Association of the Philippines, ang presidente niini nga si Dr. Jose Renili Grano, miingon nga maulagi nagsaad kuno og 20 billion nga mubayad ang PhilHealth sa dili pa matapos kini tuiga. Do manghinaota nga masulbad sa bitawon kay ang PhilHealth traba usas sa mga gisaligan sa atong mga kaigsuonan in taon nga mga kabot. Ay. Katapusan nga atong hisgutan pagkakaron dinhin ining atong tulumanon. Mao kining gibalita nga ang tulo kuno ka resolusyon sa Kongreso ang nilusot aron nga kita ang Pilipinas mubalik na ngadto sa mubalik ta pag-ipon sa International Criminal Court kung sa ICC. Pero matod pa ni Senate President Meg Subiri ang pagbalik sa Pilipinas ngadto sa ICC anaa kuno sa mga kamot ni Presidente Bongbong Marcos. Sa lakton nga pagkasulti, kung ang presidente mo ingon nga angayanta nga mubalik dan mao kana kuno ang kahigayunan nga kita mahabalik. Pero niyo na may mga resolusyon nga ang Kongreso tulo naman kuno ni ka resolusyon ang milusot gikan sa nagkalain-laing grupo sa mga kongresista nga nag-indusar gyud nga ang kinahanglan nga ang Pilipinas mubalik ta pag-join sa International Criminal Court. Gani ambot og tinuod ba nga doon na say resolusyon nga milusot sa Senado nga gipalo nga ang author niini ang nangamahan niini ang nanginahan niini mao si Senador Hontiveros. Og ato nang paabuton o unsa gyud ang linugdangan niini kay gani mausab ni sa mga political observers ba hapit na magod duha ra man gud ka tuig no kining unsa nga nining eleksyon naman sab sa 2025 mo man ay gitawag og mid-year election atong dili man nato kalikayan good nga dunay mga realignment gyud nga mahitabo. Gani dunay pamahayag si Vice Presidente Sara Duterte Carpio nga ang ilang unit team, ang ilang grupo
ang ilang grupo sa nila ni Presidente Bongbong Marcos o ni Sara Duterte nga nadaog ni atong eleksyon sa 2022 ang panag inunta respetaay og panagiusa niili nagpabilin nga intact kuan pa united pa wa pa ni mabuak pero dunay daghan sa mga nga nag-obserbar niini nga dako kaayo kunog kahigayunan nga tingalig mabuak kining unit team mabungkag kining unit team kun pangusgan gyud sa mga sa mga kongresista diha sa Kongreso kining ilang plano nga moduin ta pagbalik muipon ta pagbalik sa International Criminal Court kay lagi bibiya minta bibiya man kini bibiya man kita sa itong panahon sa administrasyon ni Digong Duterte. O gunya, mo'y akong analisar primero, mo'y akong pagtuo nga kini nga resolusyon iya ra diha ra sa Kongreso. Pero di naman sab di ay may resolusyon man sab nga gipasaka ang Senado nga lagi muipon ta pagbalik sa ICC dan aton tan-awon unsa ba kay linugdangan niini mahinayon bagyon ka kita ug pananglitan mahaipon man ta pagbalik unsa may mahitabo unya unsa may kinsa may manubag unsa may lakang nga himuon sa ICC ug pananglitan manggani mahinayon nga kita muipon pagbalik kanila. Mga kaigsuunan, karong buntaga, ato din gisgutan din kining pipila ka mga isyu nga akong gituhuan, angayan sad nga atong paginlabutan. Isip Pilipino. Isip ikaw, bisan pag-inom ta, wa ko'y labot sa politika, moingon ka, sa mga kamisam din sa radyo pagkakaroon, di ami sa tunga neutral me wa me gidapigan ang among gibuhat din sa atong tulumanon panalitan sa pangilabot mao ang pagpresentar sa mga isyu pikas og pikas naa na ihatag namo sa mga lungsod ang desisyon unsa bay inyong opinion kinsa bay angayan natong tuhuan mao na nga balikon ko kining tanan daara sa mga kaigsuuna nato nga mga ayan nung lungsuranon sa makanato nga nagpaminaw. Ang importante lang nga maayo sab tingali gyud nga dili lang sad ta magpakahilom. Maayo sab nga kitang mga mayokmok ka mga lungsuranon mubabati sab sa atong sentimento. Kaya angayan nga naman moingon niya na sila diha nga o nga nung nagpakahilong man lang mo. Nga nung man mo mulihok ni atong panahon nga kinahanglan paunta nga mo pabati mo sa inyong mga huna-huna og sentimento. Nahala, di apa di ay, ang Philippine National Police mipahimang no sa publiko mahitungod nining online shopping scam ambot og unsay buo unsaon ba ni paghimo pero ako lang ning gisgutan kay kamo nga nagsalig ari mo mangumpro mamalit sa inyong panginahanglan pinaagi sa online dili balik mong mungadto nang sa mga mall sa mga groceries ug uban pa magpaabot na lang mo nga i-deliver o kay ilagay ang inyong pagpamalit kapoy baka o unsa baka tungod sa traffic pagkakaroon online na lang ang inyong shopping pagbantay kuno mo matud pa sa Philippine National Police ni ining shopping scam na ay kuan kuno i-offer nga barato kayo pero questionably og tinuod masab yung kahani maunay mga kalihukan nga angayan natong bantayan labi na kadtong mohimo og online shopping. So higala wa naman tay panahon
ang tunugma sa samagtak na di ba gyapong istasyon maghinaot may kami si Hitler o ang management, ang among manager si Doren Winke Pipito o si Engineer Buyek manghinaot nga ugma sa magtak na di ba gyapong istasyon magkuyog ta ug unya manghinaot sad mi nga dili ninyo ihikaw ang inyong opinyon ug huna-huna sa mga isyu nga angayan nga atong paginlabutan ug atong inyong pagawasan sa atong mga huna-huna. Pabor o supak man kana among dawaton din hining atong tulumanon. O uban ni Hitler, salamat ug maayong buntag kanatong tanan. Okay, Hitler, kumusta diha? Musta ba ang schedule ang lakaw diha sa istasyon? Okay ba? Do you hear me loud and clear? Yes, Sir Chuchi. Good morning. Maayo kaayo. Doon na sad kita yung mga viewers karon. Oo. So, mapasalamat kami sa atong mga viewers karon nga buntago. Si kang labi na ka Ma'am Dorin sa atong manager, kang Ruby nga Espina, kang Christopher Alquino Esperanza nga nagwatching from Iraq, no? Kang Batang Pinoy, kang Ma'am Lisel Ibaho, kang Francis nga Pipito, kang Bong Pipito, kang Ma'am Marian Pipito Boving, labi na kang Sir Ronnie Roa, no? Kang Sunny Boy, kang Papaj Publiti, kang Karin nga Publiti, ug sa uban pa nga nagtanaw karon mayong buntag mga kalungsuranon. Okay. So ang tunugma sa samangtak na ni mao gyapong istasyon hinaot nga dili na sad maproblema ang atong ang atong website ugma ang atong internet kay og maproblema na sad maproblema na masad mi. Okay, ang tunugma balikon ko salamat ug hinaot nga si Batala magauban kanato kanunay. Good morning.